PSRP, Langkob nga Hisgutan. Magsinati, magpahimulos o magpadayag ni Kristo. Semana 4, Luhan. Gingarian isip pagbuntog sa pagsupil o isip pagkausab sa dagway ni Ginoong Hesus. May kalabutan ang unang tulo ka mga mensahe sa basahon sa Mateo. Karon moadto ta sa semana 4 nga naghisgot sa basahon sa Marcos. Sa basahon sa Marcos, naghisgot ni una kung unsa ang gingharian. Apan sa di patamadto sa mensahe, si Bra Igsoong ron naghisgot og tulo ka butang. Niingon siya una nga ang gingharian usa ka ginsakpan, usa ka dapit. Aron mabansay sa Dios ang iyang pagbulutan, aron iyang pagbuot matuman ug iyang tuyo matuman. Busa sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 10 ng ingon, maana mudangat ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Maingon sa mga langit, maumansab dinhi sa yuta. Busa ang gingharian dinhi, may kalabutan gyud sa iyang pagbuot. Ang gingharian nagsangkap o naghatag o ginsakpan. Diin mapabansay ang iyang pagbuot, aron ang iyang tuyo matuman dinhi sa yuta. Kaduha, ang gingharian usa ka buhing persona sa Lucas 17 bersikulo 21. Ang mga Parisiyo nangutana kung kanus-a moabot ang gingharian. Si Ginoong Hesus nitubag og ningon nga ang gingharian sa Dios naa sa ilang taliwala. Sa ato pa, si Ginoong Hesus mismo mao ang gingharian ug nga ang gingharian mo ang buhing persona. Ikatulo, si Brother Ron naghisgot nga ang gingharian may kalabutan sa atong pagtinguha. Nisulti siya duha ka butang nga gitagaag pagtagad dinhi. Una, pagpangita nagpasabot sa pagpahimulos. Sa ato pa, doon na kay tinguha o kini nga tinguha mabatunan ang usa ka butang. Ikaduha, una, sa ato pa kung unsa man ang atong unang gitinguha. Muna sa Mateo Kapitulo 6:33 ningon, tinguha una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Busa tinguha dayon una. Magtinguha bata sa gingharian sa Dios o sa pagkamatarong sa Dios una, nagtino sa atong tibok espirituhanong sugilanon sa yuta. Sa akong tanaw na itong talamdan, doon na tayo tulo ka Roman numerals. Ang una ug ang ikaduha nga Roman numeral, sumala ni siya sa uluhan nga gingharian isip pagbuntog sa pagpasupil nga Roman numeral 1. Unya ang Roman numeral 2 mao ang pagkausap sa dagway ni Ginoong Hesus nga nagdala nato sa Roman numeral 3 nga maoy pagpadayag sa gingharian nga may kalimbigitan sa pagkausap. Unya nagpunting sad sa luwan ning mensahiya nga may kalabutan sa pagkausab. Dili lang kay si Ginoong Hesus nga mausab sa bukid sa pagkausab, kay si Ginoong Hesus niaman kan nato kita sab makasinati sa iyang pagkausab nganhi kan nato og maingon man sab sa iglesyanong kinabuhi nagsinati sa iyang pagkausab. Nya nagdala natong tanan sa pagpadayag sa gingharian nga mao ang kompletong pagpadayag niini nga pagkausab. Ang Roman numeral 1 namulong kalabot sa gingharian sa Dios mao ang gahom nga mobuntog sa pagsupil. Doon na ni tulo ka mga punto A, B ug C. Ang A, nagpadayag kanato sa duha ka dagkong prinsipyo sa universo. Nagsaysay kini kanato kung ano nga kikinhanglan man natong buntogon kini nga pagsupila tungod kini sa pagsalikway sa pagbuot ug sa pagbulutan sa Dios. Roman numeral number 2 nagpunting kanato nga dili kini tugutan sa ni Ginoong Hesus nga magpabilin ang pagsupil, busa niyan siya aron i-establisar ang gingharian dinhi sa yuta. Niyan siya aron i-aplikar ang pagbulutan sa Dios o kinahanglan buntogon niya kini nga pagsupila. Tungod niini ang punto B nagsaysay kanato
kung unsa ang gingharian sa Dios, ug ang dos kung unsaon nato usaon pag-establishar sa Dios sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Nga dala nato sa punto C, nagpakita ka nato nga sa iyang pag-establishar sa iyang gingharian, doon na tayo makita ang duha ka hulagway sa pagsupil kung giunsa ni pagkahimo ug ang gingharian sa Dios nga nidangat sa gahom aron magbuntog sa pagsupil. Ang Roman number 2 naghiskot kalabot sa gingharian sa Dios nga pagkausab sa dagway ni Ginoong Hesus. Doon na kini tulo ka mga punto nga nagpadayag sa tulo ka mga aspeto sa pagkausab. Ang unang aspeto mao nga sa Ginoong Hesus nga nausab sa bukid. Unya nagpakita kini kanato sa kahulugan sa pagkausab. Ang katapusang duha ka aspeto mao nga kini nga pagkausab dili lang ni Ginoong Hesus apan kay naa man sa Ginoong Hesus nga ni kanato makasinati sadta sa pagkausab sa Ginoo nga ni kanato, o usab makasinati sabta sa pagkausab sa Ginoo sa iglesiyanong kinabuhi. Ang tulo ka aspeto, una si Ginoong Hesus mismo nga nausab, ikaduha ang Ginoo usab nga ni kanato, ug ikatulo nausab si Ginoong Hesus sa atong iglesiyanong kinabuhi nga nadala nato ang tanan ngadto sa pagpadayag sa gingharian nga mao ang ikatulong Roman numeral nga nagdala sa pagpadayag sa gingharian aron makasulod ta ngadto sa pagkahimaya. Sa Roman numeral number 3, dunay upat ka mga punto sa pagkatinuod. Ang Roman numeral number 3 naay mga punto kalabot sa pagkausab sa Roman numeral number 2. Kay ang pagpadayag sa gingharian sa panahon sa gingharian mao ni ang katumanan niini nga pagkausaba. Naingon kini nga ang magmasanagon ang mga matarong sa masang adlaw sa gingharian sa ilang amahan. Unya kini nga pulo nga unya nagpakita nga kining pulo nga unya nga sa panahon ni siya sa gingharian kini nga pag mga matarong nga mga mananaog maghayag sama sa anak mao ang pagkausab o pagkausab ni Ginoong Hesus sa bukid diin napadayag sa mga mananaog. Karon moadto ta sa Roman numeral 1. Ang gingharian sa Dios mao ang gahom nga mobuntog sa pagsupil. Mga igsuon, dunay pagsupil. Mao na nga kinahanglan nato ang gingharian. Ang gingharian mao ang ginsakpan diin makabansay ang Ginoo sa iyang pagbulutan aron matuman ang iyang pagbuot nga ni sayuta. Ang iyang pagbuot dili matuman ang iyang tinguha tungod ani pagsupila. Busa mainungdanon kaayo nga ang gingharian sa Dios mudangat ganhi sa yuta. Kini nga pagsupila naa sa mga langit ug naa sab kining pagsupila dinhi sa yuta. Mo nang mainungdanon kaayo nga ang gingharian sa Dios mudangat gyud nganhi sa yuta. Una niingon kini sa letter A nga dunay dagkong prinsipyo sa universo, ang pagbulutan sa Dios ug ang pagsupil ni Satanas. Muna nga sa Buhat kapitulo 26:18 ningon didto nga pag-aron ibalhin sila gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, gikan sa pagbulutan ni Satanas ngadto sa Dios. O makita nato ang duha ka prinsipyo dinhi, kangit-ngit, kahayag, ug ang ni Satanas ug sa Dios. Usab sa Kolosas 1 versikulo 13 ningon, mabalhin tang tanan gikan sa pagbulutan sa kangit-ngit ngadto sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Sa usa ka bahin dunay pagbulutan sa kangit-ngit sa ilang bahin, dunay gingharian sa anak sa iyang gugma. Dayon nagsaysay kini kanato kung unsa ang pagsupil kaduha ka butang. Pag salikway kini sa pagbuot niya og kinsa man ang unang nisupil sa Dios sa pagbulutan sa Dios, si Satanas kini. Sa Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 2, kay ang imong kasing-kasing tungod kay napagarbo ang imong kasing-kasing ug miingon ka, usa ko ka Dios, naglingkod ko sa lingkuranan sa Dios tunga-tunga sa kadagatan, apan tao ka ug dili Dios.
bisan tuod gipamutang nimo ang imong kasing-kasing nga daw kasing-kasing kini sa Dios. Si Satanas ang unang nirebelde batok sa Dios. Siya ang arkanghel nga gibuhat gilinalang sa Dios. Sa Isaias kapitulo 14 gisgutan niya ang pulong nga ako ikalima kay gayon ingon siya nga ako mokayab ngadto sa langit. Ako motuboy sa akong trono ug ako mulingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan ug ako mokayab ibabaw sa mga kaytas-an sa mga panganod. Ako mopasama sa akong kaugalingon sa labing taas o yamot. Tungod ining mga ako nga ikalima kay gayon nagpakita nga nirebelde si Onesopil siya sa pagbulutan sa Dios o sa likwa niya ang pagbuot sa Dios. Kini ang pagsupil ni Satanas nga hitabo sa mga langit. Di lang kana ang tao sab ni supil batok sa Dios dengan ni sayuta. Sa makita nato sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 11, Henesis 11:4, nagtukod sila og turi sa Babel. Unya ningon sa ang kaugalingon, ari maghimo tag ngalan alang sa atong kaugalingon, di lang kay ni supil si Satanas nga sa mga langit, ang tao sab ni supil o ang pagbulotan sa Dios ngani sa yuta. Dos ningon bisag ni supil si Satanas batok sa pagbulotan sa Dios ug bisag ni supak sa tawo ang pagbulotan niya sa pagsupil niini batok niya dili papadayonon sa Dios kining pagsupila establishon niya ang iyang gingharian dinhi sa yuta. Mao nang ang bugna kapitulo 11 bersikulo 15 nag-ingon, nahimo na gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo ang gingharian sa kalibutan ug maghari siya hangtod sa kahangturan. Kinahanglan maghari siya hangtod sa kahangturan. Nagpasabot kinahanglan mabansay niya ang iyang pagbulutan, kinahanglan siya og ginsakpan aron mabansay niya ang iyang pagbulutan. Ug ang iyang ginsakpan mao ang iyang gingharian. Busa ang punto B nagsaysay kanato kung unsa ang gingharian sa Dios. Sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 10 ningon, modangat ang imong gingharian matuman imong kabubuton nganhi sa yuta. Nagpamatuod kining bersikulo ang gingharian sa Dios ginsakpan aron mapatuman ang iyahang pagbuot. Busa ang gingharian sa Dios mao ang usa ka Dios nung ginsakpan din makabuot ang Dios aron magpalampo sa iyang plano. O kini ginsakpan mao ang iyang gingharian. O punto B labing nagsaysay kung giunsa pag-saysay pag-establishar iyang gingharian. Nianhi siya aron mag-establishar og ginsakpan apan hinumduman nato nga siya siyang kaugalingon mao ang ginsakpan kay ang ginsakpan sa Dios buhing persona man nga mao si Kristo mismo sa iyang kaugalingon. Una, siya mismo siyang kaugalingon na tao. Mao nang niingon ang A aron ma-establishar ang gingharian sa Dios ni barog si Ginoong Hesus isip madaogong tao nga nipildi ni Satanas og ni agwanta sa tanang kalisdanan pagsupak og pangatake. Dayon ingon ang B gisangyaw ni Ginoong Hesus ang ebanghelyo sa gingharian aron maghinulsol ang masupilong mga makasasala og maluwas, mangayan og masangkapan nga makasulod sa gingharian sa Dios. Si gigapos sa Ginoo si Satanas ang taong kusgan ug gisulod ang iyang balay aron tulisan sa iyang mga manggad aron madala ang mga makasasala sa balay sa Dios pinaagi sa pag-anak pag-usab alang sa gingharian niya. Di sa pag naghingilin ang Ginoo sa mga demonyo pinaagi sa espiritu sa Dios, gilaglag niya ang gingharian ni Satanas o gipadangat ang gingharian sa Dios. Sa proseso sa pag-establishar sa Ginoo sa iyang gingharian ngani sa yuta, duha ka hulagway. Ang hulagway sa pagsupil ug ang sa gingharian sa Dios isip ang gahom nga mobuntog sa pagsupil. Una, ang hulagway sa pagsupil. Sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 35 ningon si Ginoong Hesus, ningon, manabok ta sa pikas daplin. Unsa may buot pasabot sa pagtabok ngadto sa pikas daplin? Kay makita nato
nga sa Marcos Kapitulo 5 nangadto sila sa pikas daplin aron manghingilin og anon sa mga demonyo. Unya si Satanas nasayod niini busa iyang ipasiugdahan niya ang pagsupil sa Marcos Kapitulo 4 versikulo 37 aron nga dili matuman ang pagbuot sa Dios ngadto sa pikas dapit o nga aron dili makahingilin ang Ginoo sa panon sa mga demonyo. Gipasiugdahan niya ang pagsupil. Unsa man klase sa pagsupil kini sa Marcos Kapitulo 4 versikulo 37 og nihuros ang dakong unos og nihampak ang mga balod sa sakayan nga tungod niya na nagsugod nagkapuno ang sakayan. Dinhi makita nato ang hulagway, ang haguros sa dakong unos og ang mga balod nga sa sakayan nihampak sa sakayan. Kinahanglan mapahinumduman ta nga kining pagsupila si Satanas dili lang kay naa niini apil niini pagsupila kundi duna sa gingharian si Satanas. Si Satanas maong magbubuot sa kalibutan ug ang pagbulutan sa kahanginan. Busa makita sa nato ang hulagway sa mga demonyo. Kining mga demonyoha nagpuyo sa dagat. Busa dunay kusog nga unos o nihampak ang mga balod sa sakayan. Di lang kana ang sa kahanginan sa duna sa mga kauban sa Satanas. Ang hulog nga mga manulunda ang ikatulong bahin sa mga manulunda nga niapil sa pagsupil ni Satanas sa orihinal nga pagsupil ni ini. Busa duna tay hulagway sa pagsupil nga sa uno nga si Satanas mismo, ikaduha mga demonyo sa dagat ug ikatulo ang pagbulutan sa kahanginan nga mao ang iyang mga kauban. Busa dunay dakong unos ug nihampak ang mga balod sa sakayan. Kining tulo naglangkob sa gingharian sa kangitngit nga mao ang batok sa gingharian sa Dios. Taliwala sa hulagway sa pagsupil na kita sa nato ang lain nga hulagway, ang hulagway sa gingharian sa Dios ingog gahom nga mubuntog sa kaaway. Sa Marcos Kapitulo 4 versikulo 39 ningon ang Ginoo, iyang gibadlong ang hangin o giingnan ang dagat, hilom, hunong, og nihunong ang hangin og dihay dakong kalinaw. Gibadlong sa Ginoo ang hangin og namulong sa dagat. Ang hangin ug ang dagat dili mga buhing butang. Dili nimo ni sila mapahilom, mabadlong. Di maka-istorya sa buhing mga butang apan kinahanglan makita nato mga butang nga nagpaluyo ning hangin ug dagat. Naay mga demonyo, naay mga pagbulutan sa kahanginan. Busa sa dihang gibadlong sa Ginoo ang hangin ug namulong sa dagat, namadlong siya sa kahanginan ug sa mga demonyo sa dagat. Sa human niya kini gibadlong ug namulong sa dagat, mihunong ang hangin ug dunay dakong kalinaw. Nagpasabot nga ang mga manulunda, ang mga demonyo, si Satanas na buntog sa gahom sa gingharian. Sagad magampo ta sa usa ka igsuon nga wala na motigom. Apan kinahanglan tang makahinumdum kung unsa may nagpaluyo niini. Ang problema dili ang hangin o ang dagat, kundi ang nagpaluyo niini. Kung magampo ta sa usa ka igsuon, kinahanglan nga masama kita sa Ginoo nga na madlong sa hangin o namulong sa dagat. Kinahanglan mapahinumduman ta nga ang gidaog gigapos na sa Ginoo si Satanas mismo si ang kaugalingon, busa magbarog gyud ta sa posisyon sa Ginoo, mobulig niya sa paggapos ni Satanas. Mga igsuon, sa atong kasinatian duna sa daghang mga elemento nga dili lang gawas nato kundi sa sulod nato. Daghang mga elemento nga kinahanglang mabuntog, daghang mga hangin, daghang mga balod. Makita kini sa atong pamilya, sa atong trabaho, bisan mangani sa atong iglesihanong kinabuhi. Sa dihang hinginan sa Ginoo ang mga demonyo ni dangat ang gingharian sa atong kinabuhi sa pamilya, giunsa man nato pagtagad ang atong asawa, ang atong anak,
Usahay ang mga demonyo nga ni kanato moang gawas. Unya nahimot ang bahin sa nini nga pagsupil. Dunay daghang natagong mga pagsupil nga elemento nga ni kanato. Sa makita nato sa panahon nga sa dihang gibadlong sa Ginoo si Pedro, unya niingon ang Ginoo ni Pedro pahawa diha sa Satanas sa Mateo kapitulo 16. Nagpakita kini kanato nga si Satanas nagtago sa atong kaugalingon, si Satanas ni tago sa atong maayong mga binuhatan. Apan mga igsuon, sa unang Juan 5:18 na ingon, bisan kinsa nga gianak sa Dios nagamping siyang kaugalingon, unya dili makahilabot kaniya ang dautan. Gianak na ta pa sa Dios sa atong espiritu, unya gikinahanglan lang nato nga muliso sa atong espiritu. Unya ang kaaway dili makatandog kanato. Busa mga igsuon, datay daghang mga rebelyosong elemento nga ni kanato ang paagi nga mabuntog kining pagsupila, magpabilin lang sa atong espiritu ug muliso sa atong espiritu. Labot pa unsa man sa Ginoo pagpahunong kini nga pagsupila, iyang hinginlan gibadlong niyang hangin ug damulong sa dagat. Mga igsuon, aron makapahunong tanini nga rebelyosong elemento nga ni kanato sa pagpanggawas, kinahanglan ta siyang pagpamulong, kinahanglan ta sa iyang pulong. Muna ang unang Juan 4:14 na ingon, ang pulong sa Dios nagpabilin diha kaninyo og kamo nakadaog sa dautan. Liso sa atong espiritu og dawaton ang iyang mga pagpamulong pinagi sa iyang pulong. Kini ang paagi nga mabuntog nato ang rebelyosong elemento nga ni kanato og mabuntog ang rebelyosong or masupilong elemento nga gawas kanato. Amen. Karon mato ta sa Roman 2 nga luwan nining maong mensahia. Ang gangarian sa Dios mao ang pagkausab sa dagway ni Ginoong Hesus. Sa adlaw 4 niingon sa Marcos kapitulo 9 niingon siya nila, sa pagkatinuod moingon ko ninyo, dunay uban sa mga nagtindog dinhi nga dili gyud makasinati sa kamatayon kun dili pa nila makita ang gingarian sa Dios nga moabot diha sa gahom. Ug human sa unom ka adlaw gikuyog ni Hesus si Pedro ug si Santiago ug si Juan ug gilain sila dala sa taas nga bukid nga sila ra. Og nausab ang iyang dagway sa ilang atubangan. Bantay kining pulong kun dili pa nila makita ang gingarian sa Dios nga moabot diha sa gahom. Og ang pulong nga nausab ang iyang dagway sa ilang atubangan, nagpamatuod kini nga ang gingarian sa Dios ni mudangat sa gahom, samara sa pagkausab sa dagway sa Dios sa bukid. Sa kalabot sa pagkausab, dunay upat ka mga mahinungdanong mga seksyon. Ang tulo ka section gisaysay sa Roman numeral 2, may kaupat nga section gisaysay sa Roman numeral 3 nga may kalambigitan sa pagkausab. Ang unang section mao ang pagkausab ni Ginoong Hesus ngadto sa bukid, nagsaysay kanato kung unsa ang kahulugan sa pagkausab. Sa ikaduha nga section nagsaysay kanato sa pagkausab ni Ginoong Hesus nganhi nga nato. Ikatulo mao ang pagkausab ni Ginoong Hesus nga masinati nato diha sa Kristiyanong kinabuhi. Ug ikaupat ka manungdanong punto na nasa Roman numeral 3 mao ang kahingpitan nini nga pagkausab makita sa pagpadayag sa gingarian nga hisgutanon niya sa Roman numeral 3. Sa A nga nagsaysay sa pagkausab ni Ginoong Hesus ngadto sa bukid, nagsaysay kini kanato kung unsay kahulugan sa pagkausab nga kinahanglan tagdon sad nato. Dunay tulo ka mga butang nga kinahanglan natong hinumduman. Una, ang kahulugan sa pagkausab, iyang pagkatao, naumulan o natuhupan siyang pagka-Diyos nun. Ikaduha, ang pagkausab, paghimaya man. Ikatulo, ang pagkausab, mao ang iyang pagdangat sa iyang gingharian.
Dili lang kay si Ginoong Hesus ang nakasinati sa pagkausab, apan kita sad makasinati sa pagkausab. Mo nang sa punto C ningon kini, gisabod na ni Kristo sa atong kasing-kasing ingong binhi, mutubo og maugmad kining binhi, mamulak og mapadayag diha sa himaya. Ingon ang Marcos Kapitulo 4 versikulo 26, ug dingon siya, maingon man sab ang gingarian sa Dios, murag nagsabod ang tao og binhi sa yuta. Ang Dios nung kinabuhi nga gisabod nga ni kanato dinhi sa yuta. Unya sa Marcos 9 makita nato ang pagkausab sa dagway ni Kristo sa binhing gisabod sa Marcos 4. Unya ang nadawat nato ingon nga binhi sa gingarian sa Dios, kinahanglang mutubo gyud sa sulod nato hangtod mobulak siya gikan sa sulod nato. Kining pagpamulak mao unya ang praktikal nga og masinatian nga pagkausab sa dagway sa Ginoo sa sulod nato. Masab na ngani ang dagway ni Kristo sa sulod nato, mahimong gingharian sa Dios kanang pagkausaba nga magbuot sa tanang butang sa atong kinabuhi. Busa makita nato gikan sa Marcos Kapitulo 4 ngadto sa Marcos Kapitulo 9 naay kahikayan sa usa ka binhi. Gikan sa binhi nga nausab, gikan sa binhi nga gitisok nganhikan nato, nagpasabot kini sa pagkausab. Ang pagkausab nga sa kapulihay sa Kolosas Kapitulo 3 versikulo 4 nga kita sab mapadayag unya uban niya sa himaya. Kining pulunga nagpasabot sab ni nga dili lang kay ang Ginoong Hesus makasinati sa pagkausab, kundi kita sab makasinati sa pagkausab. Mo na nga sa dos niingon ang nadawat nato ingon nga binhi sa gingarian sa Dios, kinahanglan mo tubo gyud sa sulod nato. Mga igsuon, kinahanglan mo tubo nga ni kanato hangtod nga mobulok siya gikan sa sulod nato. Nya kining pagpamulaka mo ang praktikal nga pagkausab sa Ginoo ngani kanato sa atong sulod. Sa 3 niingon mausab na ngani ang dagway ni Kristo sa sulod nato, mahimong gingarian sa Dios kanang pagkausaba nga magbuot sa tanang butang sa atong kinabuhi. Unsaon man ni kanus-a man ni mahitabo kining pagpamulaka. Sa alawiton, selected hymn sa 403, dunay alawiton sa selected hymn sa ininsik nga Ginoong Hesus nagtinguha gyud ming makatandog nimo. Labi pa gyud aron nga mutubo ka nganhi ka namo, ingon nga mulak nga bulawan, unya mo bulak kag mutubo, mubulak og mutubo hangtod sa hangtod. Unya ang tanan makakita, tanan makasabot masayot nga ikaw ang Ginoo ngani ka namo. Mga igsuon, kinahanglan mo tubo ta, kinahanglan makatandog ta sa Ginoo labi pagyod aron nga motubo siya ngani kanato. Ug unsa man ang kinahingpitan nga resulta mao ang pagpamulak sa bulawan nga motubo gyud. Kini nga pagpamulak mao ang pagkahimaya. Sama lang ni sa usa ka ulod nga nisulod sa usa ka kabhang niini, nya hinay-hinay adlaw-adlaw hangtod nga usa ka adlaw mugawas kini sa iyang kabhang og mahimo kining maanyag nga alibangbang. Unsa man kining ang maanyag nga alibangbang, kini ang resulta sa pagkausab. Mga igsuon, kining pagkausaba dili lang sa malabot nga panahon kundi butang kini karon makasinati ta niini nga pagkausab ngani sa atong sulod. Sa Marcos Kapitulo 9 namulong ang Ginoo ngadto sa mga tinun-an ingon siya, dunay pipila ninyo dinhi nga nagbarog nga dili makatilaw og kamatayon hangtod nga makita nila nga mudangat sa gahom ang Anak sa Tao. Si Pedro, Santiago ug Juan nakakita sa gingarian sa Dios nga nidangat sa gahom. Apan kining pulunga ipamulong sad nga ni kanato karon dili lang kay wala pa ta makasinati sa kamatayon,
pan makita nato tanan ang gingarian sa Dios nga nidangat diha sa gahom. Asa man to ni makita nato kini diha nimo, nako, og sa Iglesianong kinabuhi. Kinahanglan makatmutandog kita niya labi pagyod, kinahanglan mutubo ta labi pagyod hangtod nga makita nato nga ang sumbanan sa Ginoo sa Marcos kapitulo 8. Dili lang kay mutubo ta, dili lang kay mo mamulak ta, kundi makita sab nato nga gipasabot sa Ginoo ang usa ka sumbanan nga sa wala pa siya mausab sa bukid sa nasulat natala sa kapitulo 9 sa Marcos. Ang sumbanan sa Ginoo makaplagan sa Marcos 8 sugo taniya nga pas-ano ng atong cross, dumilian ng atong kaugalingon o himong buot nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag mga igsuon o kinahanglan makasinati ta sa pagkausab ngani sa atong sulod o kinahanglan makatandog taniya labi pagyod o kinahanglan ta mutubo hangtod nga mamulak ta apan duna say gikinahanglan gipangayo sa makita sa sumbanan sa Ginoo. Kinahanglan nga buota nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag. Ang Ginoo nausab sa bukid nganuman tungod kay sa panahon nga mausa ang Ginoo sa amahan, gipasakop niya ang tanang butang sa pagbuot sa amahan. Sa ato pa gipas-an niya ang kaugalingong cross og buot siya mawad-an sa kinabuhi niya sa kalag. Mga igsuon, aron ta nga makasinati niini nga pagkausaba sa atong sulod, kita sab kinahanglan buot sad ta nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag. Kung dili ta buot nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag, unsa may tabo? Mabuksan ang usa ka pultahan. Unsang pultahana? Pultahan nga mugawas si Satanas nga ni kanato, natago siya nga ni kanato. Kinahanglan salat-an ginatong pultahan niya, ang paagi sa pagsarado sa pultahan mao nga kanunay yung buot nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag. Sa Mateo kapitulo 16 ningon dito nga ang ganghaan sa Hades dili makadaog sa natukod nga iglesia. Ang ganghaan sa Hades mao ang mga pultahan o kining mga pultahana kinahanglan nga makandaduhan kung kining mga pultahana maablihan doon nagyoy may tabo ang atong kaugalingon, ang atong maayo sa atong natural nga kinabuhi, atong unahuna ang atong kalag manggawas og si Satanas maayo kay sa ihang pagtago apan kung kining pultahana maablihan si Satanas mugawas og si Satanas makahatagan og kanang kahigayunan nga makapadayag siyang kaugalingon. Busa mga igsuon, kinahanglan nga buot gyud ta nga mawad-an sa atong kinabuhi sa kalag ug ang kanang mawad-an sa kinabuhi sa kalag sa ato pa di natutugutan ang atong kinabuhi sa kalag nga mugawas. Ang pagpas-an sa atong kaugalingong cross sa pagdumili sa atong kaugalingon nagpasabot nga ang kaugalingon naa pagyapon diha apan mawad-an sa kinabuhi sa kalag nagpasabot nga ang kinabuhi sa kalag wala na diha, namatay na kini. Mga igsoon, aron ta mahimong buot nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag nagpasabot kinahanglan nga sination gyud nato ang kamatayon. Kung makasinati tag kamatayon, ang kinabuhi sa kalag wala na diha. Unya kung makasinati ta sa kamatayon, human sa kamatayon dunay pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw mao ang porma sa samara og pagkausab. Aron makasinati ta nini nga pagkabanhawa, kini nga pagkausab kinahanglan una nga buot ta nga makasinati og kamatayon, buot nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag. Yan ang pagiha, ang pagkausab mahimong gingarian sa Dios nga gibut-an sa tanang butang nganhi sa atong kinabuhi. Nga nagdala nato ngadto sa labi nga pagsinati sa pagkausab di lang ngani kanato kundi sa Iglesianong kinabuhi. Dinhi ningon ang iglesia ingon nga gingarian sa Dios dili manaa sa natural nga kinabuhi kundi manaa lang sa niining ginsakpana sa pagkausab
nga nagpamatuod nga gikinahanglan makasinati kita sa pagkausab dili lang nga ni kanato kundili sa iglesiyahanon kinabuhi sab. Unya unsaon man sa iglesiyahanon kinabuhi nga makasinati ta nining pagkausaba. Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ni namulong ang Ginoo kalabot sa pagtukod siyang iglesia. Unya sa Mateo 16 bersikulo 21 namulong kini nga ang Ginoo nagpadayag sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Unya sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 25 namulong kini kalabot sa pagkamawad-an sa kinabuhi sa kalag. Aron makasinati ita sa pagkausab sa iglesiyanong kinabuhi kining pinadayaga kalabot sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo maaplikar gyud nga ni kanato og sa iyang praktikal nga pagkaanaa niini kay pasabot kini sa nga mawad-an ta sa kinabuhi sa kalag. Mga igsuon, pamilyar kita kalabot sa pagkausab sa Ginoo sa bukid. Apan kinahanglan makasinati gyud tang tanan sa pagkausab dili lang nga ni kanato kundi sa iglesiyanong kinabuhi, sa kinabuhi nato sa panimalay sa eskwelahan, tunghaan og sa kinabuhi nato sa trabaho. Nag-agad kini sa atong kabubuton nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag. Nga nagdala nato sa Roman numeral 3, unya magmasanagon ang mga matarong sama sa adlaw sa gingharian sa ilang amahan. Kining unya panahon ni siya sa pagpadayag sa gingharian, sa panahon sa gingharian nga pagsinati sa pagkausab sa hingpit sa mga mananaog. Kinahanglan magtinguha tang tanan nga mahimong mananaog. Unsaon man nato ni pagbuhat kung makasinati ta sa pagkausab sa ngani kanato sa iglesiyahanong kinabuhi, sa atong kinabuhi sa pamilya, sa kapulihay, mahimo din tang mga mananaog nga nakasinati sa pagkausab sa Ginoo sa hingpit sa malabot nga panahon nga naghayag sama sa sanagon nga mga matarong sama sa adlaw sa gingharian sa ilang amahan. Kini nga pagpadayag sa gingharian mao ang pagdangat sa Ginoo. Makita nato sa Mateo kapitulo 17 bersikulo 2 nga na usab ang Ginoo sama sa kadlaw. Unya sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 43 niingon nga ang mga matarong sanagon sama sa adlaw sa gingharian sa ilang amahan. Sa Colosas 1:27 mapadayag sabta uban niya sa himaya. Kini nagpakita kanato nga sa mubali sa nausab ang Ginoo sama sa adlaw, sama ra kini sa paghayag sa mga matarong sa adlaw sa gingharian. Muna ang Colosas 3 bersikulo 4 nga mas kita sab mapadayag sab sama niya uban niya sa himaya. Kini nga Roman number 3 nagsaysay kanato sa kahingpitan niini nga pagkausab. Nagpasabot nga sa ang atong tibuok pagkatao malamoy sa pagkadiyosnon nga mao ang atong pagkahimaya. Daghang gayon sa usa ka bahin moingon ta Ginoo, nagtinguha ako nga mo balik ka na. Apan nga mo balik ka sa mga langit. Pansaling bahin kinahanglan mapahinumduman ta nga ang pagbalik sa Ginoo mao ang paggawas niya nga ni kanato. Sa moingon ta nga Ginoo balik na. Apan moingon ang Ginoo, nagtinguha ko ni ana, nagtinguha ko nga mo balik na sa hinanali nga magkinabuhi, mabuhi diha kanimo. Busa sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 21 niingon, mag-usbon niya ang atong lawas sa nga usbon, mag-usab sa dagwas sa lawas sa atong kaulawan aron masama sa lawas sa iyang himaya. Uyon sa iyang pagbuhat na tungod niya na makahimo siya bisan sa pagpasakop sa tanang butang sa iyang kaugalingon. Sa kapulihay ingog lakbit asoy, kinahanglan mobuhat og 4 ka butang. Una, kinahanglan magsangyaw kita sa ebanghelyo sa kingharian. O kini nga pagsangyaw dili kini ordinaryo nga pagproklamar, kun paggapos kini og paghubad. Pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa kingharian, gigapos nato si Satanas nga taong kusgan. Unya kay gigapos man nato si Satanas nga taong kusgan, maka adto nata sa iya, pasulod nata sa iyang balay o makatuli sa iyang mga manggad.
Unya ang pag tulis sa iyang mga manggad mao ang pagpagawa sa tanang mga makasasala aron nga madala nato silang tanan ngadto sa gingarian sa Dios ingog iyang pagkaumol. Ikaduha, kinahanglan sination gyud nato ang pagkausab sa Ginoo dili lang ingog sugilanon sa bukid kundi ingog pagkausab niya ngani kanato. Labot pa kini nga pagkausab nga kasinatian dili lang ngani kanato kundi naagid sad ni siya sa iglesiyanong kinabuhi o kini nga mga kasinatian na nagkinahanglan kanato nga mutubo nga makatandog sa Ginoo labi pa hangtod nga mamulak ta og di lang kana kinahanglan mo bayad gyud tag bili unsang biliha man kana nga kitang tanan may mong buot nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag. Niining pagiha do na din tay bahin sa katumanan niining pagkausaba nga sa malabot nga panahon ingon nga mga mananaog nga masanagon sa nga sama sa adlaw sa gingrian sa ilang amahan. Amen.